Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Welcome to Naisyaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Basta drama, jokes, kantahan, hugot, dan iban pa. Naisyaga Channel. Like, share, and subscribe. Naisyaga Channel. Oops! Kalintian ay sa makadali ang inyong problema. Maglingaw-lingaw na, umutyari na ang Naisyaga Joke Time. Naisyaga joke time na. Hoy, hala! Lolo Ilyong! Ay, nakita mo ina ho? Ay wala. Mas kubado. Ha? Si Katrina, ina. Si Katrina? Ang ginapangaluyagan mo? Oo. Ay, kagwapa na gid siya iya, ho. Hala! Kanami! Katahom sa iya! Ang mata mo mas kubado. Tos lokon ko ginakaron. Ha? Hindi do ah! Na-admire lang ko abi sa iya katahom! Upod niya ang lulay, ho. Ha? Lula yan na! Nga daw murog mo ng itsura sinaw? Sus mabatian ka gani karon ni Marie Kareng. Tapos kagid siya. Ha? Hindi lang ko pagisugid lo. Kay ma-diskarte man ko kay Katrina. Sumbagon, kakaron. Joke lang na lo ah! Palangga ko ya guro si Rose. Si Lolo Ilyong? Nagwapo na gid no? Gwapo totdan goro. Hindi. Doon nagputi siya. Puti pananawan mo sina. Lapsion. Ay goro, wala na nagagwa-guwa ko nadlaw. Hali lang da pa kuribong sa balay nila kag ginatake na sang rayumaya. Sobra ka naman, Lola. Hindi man siguro Bao upod niya pag ang isa ka. Animalistic man ho. Si Tito Mascubado? Awe. Sino pa? Do sila malang na perming of the night. Ay abaw, kanami pa sang istoryahanay nila ho. Do kaswit pa sila. Hala si Lola, kamalisyosa. Hindi man siguro la. Mapalapit na bala sila la? Mapalapit ka? Kusion, kung ginakaroon ng hita mo. Hala si Lola, may istorya lang ko yan kay Lolo Ilyong kag kay Tito Mascubado. Haba? Siguraduhon mo nga may istorya ka lang. Sure, Lola. Sige, dali, mapalapit kita dito sa ila. Hi, beautiful! Ay baw, dopiho ka mas kubado. Kagwapa gid ya kay Inday Katrina, no? Kagwapa man kay Marie Kareng. Hoy! Mas kumado? Ilyong, hinugay ako na gani ha? Madiskarte naman ka mo? Ay, sos! Pasensya na ka mo kay Lola ha? Joker abi inay. Jokers katontong Hindi, Lola. Atubango naton sila bilang tao. Ay, tao gali na sila. Si Lola bala mong... Marie Kareng, ang amon lang yan ni mas kubado nga nalipay kami nga nakakadto kamo diri sa barangay naton kay daw kalawig na siyang panahon nga way gid kamo di kalagaw-lagaw. Ay sus Oo man? Kabalo ka, Lolo Ilyong. Busy ko. Busy ko sa trabaho. Wala siya time si mo, Ilyong. Ay, balaan mo, may nobyo na niya si Katrina. Ha? May nobyo na si Katrina? mas kubado. Matingala kagad. Siyempre kay gwapa si Inday Katrina. O sakit heart mo ay. Ipos makuya man ta. Ay, mahuya si Ilyong. Dindampi. Amo nang itsura sina nga daw karbaw mahuya. Ay Lola, hindi man pag-amasin na si Lolo Ilyong. Ay, ambot. Balanon gid nga may luyag kaya kay Ilyong. Ano naluyagan mo sa lalaking ini? Kay kabaho man gani ni siya. Nano ka man imo yung Marie Kareng man nga do gina suyaan mo ko sa tubang sang apo mo haw. Dapat gani i-promote mo ko. Oy, promote.
Mayo pa siguro, tawagan ko ano si Jojo sa ila. Bo, grabing hataw ni Manong Romelo. Bation pa rin pagkanta niya. Ay, grabe naman ang ulan-ulan. Damo naman kasi ni Batyagon yung mga balatian. Ay, abaw. Kabaskog sang ulan. Ano naman? May low pressure siguro. Kasi may bagyo, subong. Mayo lang tani kung ari lang siya sa tupad ko. Para may kupan man ko. Ba? Mayong gabi sa imo, Lolo Ilyong. Oy, sino ka? Ako gali si Robotino, Uy, Robotino? Pwerte nga ngalan do, imbento lang ba? Kabalo ka, Lolo Ilyong. Wala pa Gin panamkon ko ni nanay sa robot. Ba? Ay, janay pa. Bisan nang imo tuno sa paghambal daw alien? Daw robot katuod? Amo na gani na budlayan ko, Lolo Ilyong. Kay kon magpangaluyag ko, abi nila galabutaw lang ko. Hoy, ay gali. Pero sa pagkamatuod bala Robotino, may itsura ka Oo man. May itsura gani kabo kag pitsil ako pa. Pero nga Robotino yang tawag nila sa imo? Do ka pinasahi ya sa ngalan mo? Kaya matuod, Lolo Ilyong. Celestino gid man niya ang ngalan ko. Ote. O galing, Robotino ang tawag nila. Kay daw robot kuno ang panghambal ko. Okay. Kabalo ka, Lolo Ilyong. Ang akon tani manghod, amo to ang himuon niya Junior imbis nga ako. Ote. Hindi galing pwede. Yahaw? Kay babae siya. Ate, oo kay ti babae mo. Hindi man ay pwede himuon nga Junior ni tatay mo. Himuon na lang na siya gani nga Junior ni nanay. Nano ning istoryang aton man? Daw kinures-kures? Abe, Robotino, pagpuli to anay? Oo, mapuli ko, basta pakapihan mo ko, Ay nako, sige, paglakat na dito kay... Uy, may gatawag sa akon ho? Ay, si Pariberto. Are, may mga istorya naman si Pariberto sa akon. Sabton ko siya. Hello, Pariberto. Ilyong may chismis ko na si mo. Ano na? Wala ka may pagkamaritis man ko kung kaisa mo. Oo, amo na sila yan. May isa ko kakilala, habla. Kumpare ko din. Uy, oo. Ano ko? Tuod din na. Hindi ko lang mention ngalan. Kaya tuod din na. Oo. Di, mga kanay siya ga, ang isa ka kumpare ko, nanugid siya kon. Nga ano ko no? Ang iyak ko no ihado kag ihada bagong kasal bla. Di karon bagong kasal, mga dua ka bulan nakbigad, nag-abroad ang bana. Uy. O,
tinagbusong ang asawa kay siyempre pag-abroad siyang bana, bininlan guro bla. Ate ho, Siyempre bagong kasal. Oo. Oo, bungusog. Pag-abot ni kumpare ko, sila niya sa ihada, dinisyado aton sa abroad. Siya ho, ninoy. Kaya tigabusong na wala, nyara, bulan. Kasi niya, uy, ihada, kulang pa na kamot tigtiil. Nangasubo ang ihada. Pare, ilyong. Oo. Nangasubo. Siling siyang ihada. Di maninoy, ano lang siling siyang kumpare ko. Bilang maninoy, mabinuli ko na ko yan sa mga katulad sining sitwasyon. Pila ba'y palad la parilyaw? Nakibot ang kumpare ko, ginpadalan package yung ihando niya. Ang kumpare ko. Ipadalaan pa? Padalang package, mga pila nakbulan na kaligan, nakabata na si Hadabla. Ay, abaw. Kasi Si Manilo, may pag sulat. ito nagkumplito Oo. siyang kamot kay May sulat na sa package. Ano ko nung nakasulat sa package? Siling sa package. Niya maninoy, salamat din kung way ka, way ginakumplito ang bata namon. Ay, nako. Damo, ganyan na balaan niya. Di ka jackpot ang... Puro ka swerte ba? Di ka jackpot ang maninoy, pero anyway, that is true story, ha? Oo. Jackpot ganyan maninoy, no? Pwede mo. Way kada ihada, pare Berto, ngay pakilala sa akin. May ari ko, galing ka-asawa sa mananggini. Delikado ka basi kon mautdan tabla ulo may sanggot nga dan. Ining mananagat mula sa dagat. Nagsandig-sandig siya sa lubi. Oo. Nabatian niyang istorya sa mag-asawa bala. Oo. Siling siyang banaday. Masaka ko dugay sa lubi. Kay mangwa to ba. Pero kinanglan prepare kaging daan kabalo ka makainom ko to ba. Arang kahon tagid kaya. Silig siya sa wadi. Anong patimaan ko nga ano ning manaog ka na kag mag-ready ko. Masinggit lang ko dahil na ano singgit mo. Yahoo! Amo nang kulsan gali. Yahoo! Kaya ko sila. Purte ba? Tiya mo to Ti tuod man, nagsaka tong mananggiti sa lubi. Before siya na naog, singgit siya. Yahoo! Bakit para ng asawa? Uy, tuod yun. Ti atong pananagat, sila itong istambay, gapanilag ng gito pariilyong. Pagkatapos mananggiti, naglakat ang mananggiti kay may ginbakal guro sa Tianggibla. Singgit na ang mananagat na nagsinggit. Okay. Siling isang mananagat. Yahoo! Siling isang babae. I'm ready. Tiya mo na to Na sa madali nga sulig-sugilan, nakaambit ang mananagat. Naarang kagid. Wow. Di pagkadugay-dugay, umabot na itong mananggiti. Nagwa na itong mananagat. Oo. Singgit mananggiti. Yahoo! Ito ay wala na sinabat ang asawa nga. Sabat ang asawa nga, Bag-ulang ka kay Yahoo, Yahoo naman. Bago ka lang kay Yahoo, may Yahoo ka naman luwa. Huwag ka pa matasaan siyang Yahoo.